Ala, nakapinpintasak, di ba? Ang kayo mga apal, ano, nakapinpintasak ko na kung nagbukrupaak nga kabalyo, haan mo't gayam. Nakapinpintas, gayam na ito na yung manang pidangyo, di ba? Ngam amuyo, aday pakita kada kayo, ah. Ang kayo gap apal, ah. Aguray, kitan nyo, ah. Amuyo, di ba naging beauty queen, ah? Sinmaliak ti beauty contest, kumkum for me. Aday pakita ka ang kay makibkibtot, ah, agsagana dagi ada saksakit ti puso da, dagi ada sakit ti puso da. Standby kayo ang kay nga ma-atake dita. Igora kita nyo dayto ya, ipakita no nya ti anya iti kwa, nya iti hidden nga kwa nga kinapintas ko. Ala kita nyo dayto. Kastoy ti legs ko, di ba? Di ba nakapudpudaw? Ang kay man nga gap-apal, ah. Mabibiyang ko no ti legs yu kas lang nga puon ti saba. Ang mga problema dahil tan basta kastoy ti legs ko. Kastoy hanak pa nga nagstacking inikat ko tayo rin nakalamlamin, di ba? Gapos si kay inom iti datu puti kasta pinmudaw talaga nga puting puti, di ba? O baka kunayo glaslas tugak, ah, baka kunayo kung legs daytoy. Dagita map-apal man nandito, tila man ibagbagayo, ah. Ang kayo map-apal, talaga kasta tikwa. Siyempre beauty queen nga rod, di kasta ti legs na, di ba? Ang kayo gap-apal. Daita, mano nga igod ti inibus ko dito, mano nga bato nga igod ti inibus ko, idadak ijay na ikwa, ijay na itugon, ijay karayan ijay. Inusar ko amin nga bato inigod ko aging ganapin mo daw. Dati black na black dayta. Tapos, kinabilak pa iti suka. O, di ba? Kasi effective. Iso ti sekreto dagiti beauty. Dagiti beauty kwa, beauty queen. Di ba? Oh, magap-apal kayo manan. Sige, ala. Legs ko daytoy. Bye-bye.